Pagampo para ni Senyor San Vicente Ferrer. Naunang adlaw, sa nasamahan sa anak sa si Espiritu Santo. Amen. Mori ka Espiritu Santo, punon mo sa imong grasya ang nga kasing-kasing sa mabinunyagan ug dagkutan mo ang makakalab nila sa kalusimong gugma. Ikaw nagatigom sa mga tao sa paghius sa pagtus na nagkanlain-lain nga pinulungan. Pag-ampo nga tanan sa adlaw ning novena. Ipakanog mo ang imong espiritu ug ang tanan mahimong pagabag-on mo ang dagway sa yuta. Diyos ko nga gitudloan mo makasing-kasing sa mabiniyagan sa kay Espiritu Santo, tugutan mo kami pagtumano namo ang angay sa imong espiritu ug magalipay kami sa gihapon sa himay kaniya tungod kay Hesukristo. Amen. Pag-ampo nga igaanda mas makasing-kasing tanga pa nga Diyos sa tanang adlaw sa nobena. Mapo ang ngoro nga Diyos ug sa amahan sa makaluoy. May balik na panimo nga may nulsoron sa pagpamulong maingon sa ka mausikon. O amahan ko dili ako takos nga pagangalan ng anak mo kay nakasalaman ako sa tubangan sa langit sa tubangan mo. O pagkadakos kalaot ko pagkadako kadagan sa akong mga sala nga nabuhat nabuhi mas kalibutan nga lay Dios wala ko mag-alagad kanimo wala ganit mamdum kanimo og labot pero inbot nga maayo kundi lang mga sala. Ikaw hinunod makanak ko imong sa usa ka anak hinigugma mga pagkadautan ko nagafiyabaw batok ka na mo nakapakabungol akong kabuton nga batok ka na mo nakadakusan. Gibian ko ikaw Diyos kung gipalabi ko ang kalipay kalibutanon kung tungod kanila na wala kasong kasing-kasing nagugma ikaw ka na kung ginulabi sa kinabot mo kay namatay ka tungo sa kalag ko nan umanubos ko unsay igabad ko sa imong pilingas makaluoy but unta akong matay sa kasakitan sa pagpakas na kanimo dugmukon mo Ginoo ang kasing-kasing ko sa umatong paghinuson kay magasamang mata ko mga luha nga igong ikapamuga sa kalag ko sa mga buling nga tanan sa sala. Panghilak kamo mga mata ko, panghilak sa walay pahulay. Hatagi akong Ginoo sa ibalo nga ikaila ko kanimo og sabot sa paghigumakan mo sa gihapon. Tungod sa mga luha nga miagas o sa dugo nga giula sa krus matamis ni Jesus. Amen. Pag-ampo nga ikapangiyo sa paghimasa sa Diyos ning novena. Ginamagano sa tanan Diyos malay sinong dulo katapusan sa kaligugma mo. Gisigaan mo kasing-kasing San Vicente Ferrer nga manlaban ko. Manawa po sa ingon sa lako nga pagsiga. Nagatinga siya sa tinag-uyang ka nakaingon siya. Yute pamakabulay sa kilabab niya ng apostol. Nangamyo ko kanimo Ginoo tungas pinudan ining nanglag nga serapin. Maipasiga mo sa kasing-kasing kung sa kabito ang kalayan. Sa langit lang sa tusungugma, maikapasipala ako sa butang kalibutan. Kaya ron ikaw lamang pagkapangpon, ikaw paghiagawan ko sa masalangit. Amen. Ama na mo nakas na iti pagdagon tayo mo nga nanabot ka na mo uminan nga tuman ang imong pagod sa mayong sa langit. Ang gawang masalang ihatag mo ka na mo. Karong adlaw pasala kami sa mga sala mayroong nagapasala kami sa nakasala ka na mo o dili mo katingin sa panlay. Hinunog luwas sa kamasdautan. Amin. Maghimaya ka Maria. Napuno ka sa grasya, limong na kaninimulahan ka sa lahit ang bola ng bunga sa tiyan mo, Master Santa Maria. Inahan ka sa Diyos, igapo kaming makasasala karong sa masang kamatay. Amen. Himaya sa manos ni Espiritu Santo. Ngayon sundani ka rin sa gapon sa mga katuigan. Amin. Amahan mo nakaslangit. Ipagdagon tayo mong malanabot ka lang ginamatuman ang imong pagod sa mayong sa langit ang mas matalay mo ka na mo. Karong adlaw pasala kami sa mga sala mayong nagapasala mas nakasala ka na mo. Udi mtigay sa panulay hinunaglo sa kamsutan ang maghimaya ka Maria. Napuno ka sa grasyang Ginoo na kaninimulahan ka sa bayda mula na mga sa tiyan mo nga sa Santa Maria inahan ka sa Dios. Igampo mo kami makasasala karong sa mga kamatay. Amen. Himaya sa manos ni Espiritu Santo. Mahingasudan ka sa gapon sa mga katuitan. Amin. Ama na mo nakas langit. Ipagdagon tayo mo nga lanabot ka na mo ang yung binarian matuman
ang imong pagbuot Diyos itag mo sa langit ang tanan mo sa tagayata mo kanamo karong adlaw pasala ka mo sa mga sala may mga nagapasala mo sa mga kasala kanamo o dili mo kapag sa panulay hinunong sa kung sa tanan kay Maria napuno ka sa kasya Ginoo nga kanang bulan ka sa bahin ng bulan mo nga sa tiyan mo nga sa Santa Maria inahan ka sa Dios igabaw kami makasasala karon sa rasaan kamatay himaya samahan sa Espiritu Santo may sinugdan ni karon sa gapon sa mga katuigan namin ug mga muyo ang tagsa-tagsa sa iyang kagulingon kang San Vicente Ferrer sa kaluyag itungha niya ni Novena. Pag-ampo sa adlaw nga tanan nga sakop sa Novena miguan uyamat nga mahan o manlalaban sa nga magalipay sa mga tao nga may debosyon kanimo nga tungod sa kayo nila nagduaw ikaw panagikan sa langit ikuha mo ko sa gipangay ko kanimong Novena nga gaampo ako kanimong santos ko nga tungod sa pag-usog sa pagtuon ng mga santos nga tungod sa pagdait sa mga Kristiyanos tungod sa pagkalaglas bisyo pagtubo sa Bartures tungod sa mga kinahanglan ng usod o tungod sa mga kalalma ko sa purgatorio o tungod ka tungod ka na ko sa Diyos ko muli pangayoon ko ang angay unta ka na ko sa lapanda kong loob o ginasos ka nito pag-ampo nga gipangadyo ni San Vicente nga ikadangat sa mayong kamatayon sa adlaw tanan sakop sa Novena kaluoy nga gipangayo ko nimo Diyos ko pataliyong ang mapo ang mga pag-ampo ko kaluoy ako Ginoo kay ang kalagko nagsakit og maluya kaayo nga nihapit nga mawala mabartoles kaluoy ako Ginoo kay ako gidunggan ang mga sala nga nagtinguha aron sakon ako sa katarungan mo nadlok ako nangurog ang tibok kong lawas kaluoy ako Diyos ko ingon sa kalagos pagpuangod mo kaluoy ako Diyos ko kay gidas magan ako sa mga yawa nagsupol sila kanako o nagatingkan sa tibok ng adlaw kaluoy ako Ginoo kay nagatawag ako ng adlaw paglipayon mo ang kanang sa ulipon mo kung nagatingin ang kasing ko sa pagtuman sa butang Gloria sa mga sama sa Espiritu Santo may sinugdanan karon og sigapon sa mga katuigan tanan Ginoo Hesus Kristo nga puto na kanimo but ikaw gayud nga palangit ang mga taon tanan o dili mahimo nga pangayon ikaw sa walay malig-on nga pagdaon sa padangat sa imong kaluoy kay ikaw gayud nga niingon sa dayon mo ulamot nga baba ang tanan nga pangayoon ninyo sa ngalan ko nga dusuman ko langit nun iturot kaninyo nangamuyo ko kaninyo tungod sa santos imong ngalan ug tungod sa panungdan sa ulipon mo nga San Vicente Ferrer nga sa katapusan nga pagpilok sa kinabuhi ko sa mahusay nga pagpamulong o madayag nga tinog sa usa kong kasakit o paghinulusuri sa mga sala o usa ka pagtuo usa ka malig-on ug maayong paglaom usa ka hingkit nga gugma aron sa usa ka ulay puting kasing-kasing makaingon unta ako Ginoo sa makamot mo itugyan ko ang kalag kay ito ikaw ang dalaygon ug mahilayon sa mga tuig sa katuigan. Amen. Karon basahon ang mga milagros nga nagkasunod-sunod kay aron kita masal sa pagkamagagahom sa santo. Mahimuon ta ang pagtubuhi kayo ug ang pagpangaji ta kaniya paubanan unta sa usa labig na kong paglaom. Mga milagros sa lungsod sa Banyasi Pirino Hebreo na buang sa kalit nga sakit sa ingon nga malisod nga pagkabuang nga nagapasagad og pagyamyam sa mga mangilal nga pulong batok sa Dios ug sa iyang santos nga inahan gihatod siya nga ginapo sa gilugan sa San Vicente nahikatob siya og diha siyang pagkatulog nagpakita ang santo kaniya nga nagatamban og nitugon kaniya nga ingnon ang doki sa Britanya nga ipilaya sa mupapa ang pagsangyaw o pagbalaw sa pagkasantos niya sa
maong lungsus ni sa kasi San Vicente sa balay ni Rubion de Riscado ug gipakita kaniya ang duha ka babae nga nagpati sa wagas ug nga kaulo sa idugayon nga nakulo katuig ug ang usa nakagawa siya nga sakit. Sa lain nga babae nga nasakit sa dugay na kaayo ug wala magpulos ang nga tambal nga tanan niya nagamit niya nagasaad ang mga kauban niya nga ihatod siya sa gilungan sa santo ug maayo siya dahil sa nga ayo siya wala tumana nila ang gisaad ug nabuta gayon nag-usab sila usad ug ginila siya ngadto sa lubong sa santo sa diha sa dalan nga wala pa gani nakabot sa gilungan sa santo naay siya ug nauli ang maayong mga mata sa ginarian sa Galacia usa ka tawo nga nabuta sa dugay na kanyang tuig nangayo kang San Vicente sa mga igatan-aw ang santo mayon kanya wadto kasudal sa Oviedo ang lungsod nga natawhan mo ingna ang larawan sa mapos nga ako ang nagsukan mo nilakaw ang tao ug nagduduna luhod sa atubangan sa larawan sa mapos ug nagaingon Ginoo si Father Vicente nagsuko kanako sa pag-ani kanimo aron pagtambal kanako siya ngalan ug diha naayod gud siya. Si Padre Mikon miingon nga kapin sa usa ka gatos ka mga butang nga giuligan sa may kabutuon ni San Vicente sa buhi pa ug dili maisip ang nakuhaan sa pagkabuta tungod sa panabang sa santo sa ubos siya matay. Ang usa ka tawo misad sa yawa sa iyang kalag sa may lig-on sa usa ka matuoran na pinirmahan niya sa pagkadungog sa usa ka pagwari ni sa santo na ngayo siya nga ipauli unta sa yawa kaniya ang kamatuoran gilayon nagaampo si San Vicente ug gipatungha niya ang yawa nga nakita sa daghan ng mga tawo sa atubangan nilang tanan gipauli kaniya ang kamatuoran na nga gihimo o gihatag niya sa yawa. Lubina sa kasayuran sa dinaklit nga katingalahan nga kinabuhi ni San Vicente Ferrer. Naunang bahin, kutob sa pagkatao niya hangtod sa pagpasakop sa kaparian ni Santo Domingo. Mao'y batasan sa Diyos ngon nga kinaadman nga gimatuod nga mas makatuigan ang nga tanan ang mga pagpakita kanato sa mga timaan ng langit nun aron kita mag-andam daan sa mga pagtuos mga buhat at hibulungan mo kini ang giunahuna sa dakong santo nga si Gregorius pagpamulong niya daan giandam sa Dios ang mga semento nga himutangan nga tindungan sa mga buhat nga dagko nga gikan sa iyang pagkamagahong nataw San Vicente ning kalibutan aron mahimusan anghel sa Apokalipses manalagna sa batasan sa grasya apostol sa daghan nga mga ginarian sa ug alagianan nga katingalan sa Dios gahom busa nagi aron mawala ang tanang mga duha-duha sa atong mga hunahuna mahitungod niining gianam sa Dios sa dugay na kay makasing-kasing ta. Sa usa ka libo og 3 ka gatos katuig nga nangagi sa wala pa siya matawo nagapahibalo kanato sa San Juan sa usa ka libro nga gisulat niya nga hinunghong sa Espiritu Santo nga Apokalipsis nga si Vicente matawo sa uling adlaw ingon sa gimatuod sa Santa Iglesia sa pagdayeg kaniya. Si San Luis Beltran maingon nga si Vicente gisanto sa Dios sa didto pa sa tiyan sa inahan nga ingon nga dakong kaluoy nga ang inahan niya wala mo pati sa papanamkon kaniya sa mga kabilinggan sa mga kalisod nga kaul-ul og pagabation sa uban nga babay nga manamkon ang mga tigulang niyang mga tao nga hamili ug ang lungsod sa Valencia maong natawan niya ug maingon sa pagsubang ug pagsilang sa adlaw dungan man kaniya pagpakita ang mga kasilaw nga di magbulag kaniya
Maingon na usab sa pagkataw ni San Vicente, daan naman kaniya og diha-diha nagpakita ang grasya o gahom sa pagbuhat sa milagros. Ang mga dagong tao sa siyudad sa Valencia o nga tao pangdaghan sa lungsod nagtambong sa pagbunyag kaniya nga gibantog sa mga dula nga nagkainlain og maanindot sa adlaw nga ikakaluan og upat sa bulan sa Enero sa tuig 2003 og kaliman og ginansyag Vicente kay kining ngalana nagtagna sila sa iyang mga pagdaog. Gidayon sa pagbunyag kaniya, ipagkuha sa hari sa ginarian sa Aragon ang asawa sa hari na si Dr. Pedro na ikapat ni ngalan. Gipatod siya sa iyang palasyo o sa paghuhus kaniya. Ibati ka ng senyora nga ang kalag niya na puno sa usa ka kalipay nga nipon. Sa pagkabata niya, diya naman kaniya ang kaligdong sa matigulang ug nagdumili maingon kang San Juan Bautista sa mga dula ug mga kalingawan sa ubang mga bata. Ang naunang buhat nga nahimo niya mga pagrosaryo nga Santos Uyamot ug tunay ni nagtakos ihatagan siya sa halangdon nga hari nga si Maria sa mga kaluoy nga lusahon ug daghanan. Sa 5 pa ka tuig ang edad, nahulog ang usa ka sapin niya sa sulod sa atabay. Nagampo siya og diha-diha mitubo ang tubig sa mga atabay hangtod sa baba ug kuha niya ang iyang sapin nga wala gani mahumol. Sa panuigon nga ikasyam ka tuig, nagabulong siya sa usa ka bata nga kauban og masig ka tinunan niya ug sa pagkakita niya nga namatay, midul siya sa namatay ug iyang gikuptan sa kamot ug iyang giingon, "Amigo, tana sa eskwelahan." Mibangunan ang namatay ug nagapaingon sila sa eskwelahan. Ug si Vicente miingon sa magtuon, "Senyor, hampakon mo kining bata nga nagpakamatay-matay aron dili na unta siya makaani sa eskwelahan." Mitambong siya sa masubsob uyamot sa pagpatalingog sa mga pagwali unya ginasumay-sumay ug ginawali niya sa ubang mga bata sa pagpamulong niya sa pagkatistis. Unsa ba ang gihunahuna ninyo? Dili ba ka mahimong ako dakong magwali? Ning mga sinugdan hangtod nga nagaedad siya og napulo ka tuig. Ginganan siya og santo nga pagatawgon siya sa pagpanambal sa mga maskiton, sa pagbuhat sa mga milagro nga nagkainlain. Ning panahon na gitambalan niya ang usa ka bata nga gihubagan sa liog sa pagtilap lamang niya sa mga hubag dayo-dayon. Sa ika-12 ka tuig, misugod siya pagbuhat sa mga penitensya sa ingon nga tinuod nga gigamit niya ang mga selakyos, mga bakos nga tunukon uyamot nga gibakos sa iyang hawak. Nagagaid sa iyang lawas sa mga hampak nga madugo kaayo. Nagapuasa sa matagtagura kadagdag tagsa kasimana ug sa Biyernes walay lain nga gikaon kundi usa ka diutay nga tinapay ug tubig. Busa na sakit siya gikan sa pagsakit siyang lawas. Siya ang ayan nga tinuod, malipayon og matahong ang naong niya, kasarangan ang kataas og kadako niya, ang tingog maanindot, hataas og puno sa dakong kalanog, maluyamot ang kahibalo niya, bayhunon kaayo ang mga pagpamihok ug mga paghayon-hayon, ang iyang buot halangdon ug ingon man usab malungo ang pag-atubang niya sa iyang isa ka tawo ug nakatag-iya siya sa mga kasing-kasing. Sa wala pa siya mosulod sa pagkapari nagatuon siya sa Elo Sofia Teolohiya ug dakong kahitay ngala sa mga masigka tinuniya apan usa kanila magpakamatay aron pagyubit og pagtamay siyang pagkatarong. Gitawag sa mga kauban ni Vicente nga namulong kaniya. Paglaut nga dako siya nagpakamatay tungod sa pag-agda o pagsampit ninyo kaniya. Apan ang pagtiaw niya na mahal kayo kaniya.
natuman gayud kay sa pagtawag ug pagsangpit nila kaniya. Nakita nga ang pagbakpak nahimong nga matuod. Silang tanan naigot kayo og nangamiyo kang San Vicente nga buhyon unta o pabalikon usab sa kinabuhi. Gikuptan ni Vicente ang kamot sa minatay ug gipatindog niya nga buhi gayud. Ug kutob niadto silang tanan na nagtagang sa pagtamay sa santo. Gusos kay mag-alam po nga tinuod ug manlalaban ka manamo kami bisin ni susig ampo kami nga kanimo naglaom ang Birhen si San Juan Evangelista sula pa ngani mataw ka kanamo daan siyemsad sa pagkatawa mga bulahan ug sa kalipay ginabandog sa kalipay himayang dako kami bisin ni susig ampo kami nga maglaom nataw ka nga katinglanan sa pagmilagro maalam ka nagbuti ka sa nga tanan sa kabutog gamhanan ug nahadlok man ang impierno sa nangmong maligdong kami bisin di sa dusig ampo kami kanang maglaom sa siyam katuig ang edad gibuhi mo sa kabata nga nahay mga saksi nga dayag sa katinglan mga grasya ug nang matuod kining milagro nga higalakang dahan ni Jesus kami bisin di sa dusig ampo kami kanang maglaom ni Santo Domingo giduaw ka usab bias tinga sa reunion na himukang tumong usama sa suga kanimo nag-iwang gingalan ka ni Kristo nga apostol ug mag-uuna nga matuod kami bisin ni sa sigampo kami kanang maglaom daghan uyamot nga Dios ang ipabalik mo sa Dios ug 2,000 moros gibuhat mo sila nga Kristiyanos iris dili maisip gayud ang ginakabig mo kang Kristo kami bisin di sa dusig ampo kami kanimo naglaom ingon ikaw ang anghel nga langiton nga nagwali ka sa Valenciano ug nagkalain-lain nga nasyon na nagkasabot sa imong gipamulong mahitay nga launta mga Kristiyanos sa pagtanaw ning Losero kami bisin di sa dusig ampo nga kami managlaom ang usa ka baying buang nakapatay siyang anak kaiyaman giunahuna nga pagkakanong unta niya giluto niya tinadad ug buhi ulit mo kaniya kami bisin sa dusig ampo kami kani maglaom kapin sa 3,000 tawo sudatay nga pan gibusog mo nya nang milagros gibutang mo ang imong pagkasantos nga dako busa Bisintina amigis mo ang adunan ug mamo kami bisin sa dusig ampo kami maglaom nga anghel ka imong gisaysay ug ang tawo nga minatay bisan nga matuod nga patay ang gisugo mo yung gisumay sa kinabuhi niya gibalik mo hasta sa dugay nga tiempo kami bisin sa sigampo kami maglaom nagawali ang imong laron sa duha ka tangkod nga semana ug daghang tawo nagawa sa mga sub ug kasalanan ang mga sala nagkadutay ug ang paglumay nga bakakon kami bisin sa sigampo kami maglaom sa pagmilagro nagabagting ka ug ang mga tawo nga maluya as makasakit nga denghanan nga tinanimong gipayan ang kasakit sa silot kitambalan sa imo lamang nga pagtambong kami bisin sa sigampo kami maglaom ang mama ang buta o bakol ang piang ug ang tawo nga bungol gitambalan mo ug ang mingabot sa paghalok sa tilmong santos ngani ang mao nga punuan mo ikaw gid ang tumilagro kami bisin sa sigampo kami kanang maglaom manabang kas mag-alanak ingon masadili makag-anak pagkuan mo sa kabilinggan aron dayon mahimunginahan ang pobre sa makalubhangol gibot mang kabuso dato kami bisin sa sigampo kami maglaom natay atan ug unom ang gipangwas mo sa lubong kay gibuhi mo sa labag usab sa kalibutan giuli mo ug kay nawala sa ngalan mo ang lalaki sa bitin nga maitong kami bisin sa sigampo kami kani maglaom ang usa ka umol nga dugo sa relikas gitungtong ug gilayon gayud nahimo ang usa ka bata nga mayindot muro sab ang nahitabo sa anak sa kabliyero kami bisin sa sigampo kami kani maglaom doktor man anghel ug propeta berer apostol ginganon ka ug gibuhat mo ang imong paglaban sa mga debutos mga tanan sa pagpangamoy na nimo sa pagtabang mo sa kamatayon kami bisin sa sigampo kami kani maglaom kay mag-alam po ka nga tinud og manlaban ka manamo kami bisin sa sigampo kami nga kani managlaom antipuna tabangan mo kami San Vicente walog nga luhaan ug hatod mo kami ka Kristo sa dalang nga pagkalaktan mo
igampo mo kami amahan nga sa San Vicente aron mahimo kaming takos ug makadangat sa mga kisad ni Jesucristo. Pag-ampo Diyos nga naloy ka sa daghan nga mga tao aron sila managpakiila sa ngalan mo gikan sa katinglan nga bagwal ni San Vicente nga ulipon mo. Tugutan mo kami nga mahimong unta nga magbulos kanimo sa langit. Si Jesucristo nga ginuna mo nga gibalaod niya nga man siya sa kalibutan sa bahom ka namo. Amen.